Hello, what's up mga ka-idol? Bagong adlaw, bagong video na sa ta mga ka-idol. So karon og baguhan pa mo sa akong YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para maging updated po kayo sa mga bago kong video. Karong panahon na murag lisod na jud kayong sabton. Murag paminaw ko sa atong kalibutan karon mga ka-idol, murag padung na jud ni siya matunaw. Ang kanang gipanagna sa Ginoo nga kasakit mo moabot sa tong kinabuhi. Ilay sama kasakit murag padung na jud siya maabot. Di na gid masabot ang ato ang panahon karon. Sa inon ka nambiruan ang mga krimen, mga minor de edad, pangripon, mga bata, pangripon, mga missing, panglabay lang yung tao ng kinabuhi sa tao. Wala na ibili ang kinabuhi sa tao karong panahon. Perti ng paita gid taon mga tong panahon karon. Na ko'y nag-viral, adunay manguha og mga bata. So, kanang mga bata nga panguhaon sa ako lang pag-analyze na nila mga ka-idol mo. Nagduda jud ko nga ilahan ng ipalukat sa pamilya tungod sa ka-krisis sa panahon. Mao na plano siguro sa mga bata. So, amping lang kita kanunay mga ka-idol, labi na sa atong mga kabataan. Kaya nato ang kalibutan karon lisod ni kayong sabton mga ka-idol. Kusog na kayong sabton. Mahal na kayong palaliton, balik na sa mga droga, ug nabalik na sa mga dautan. Karong panahon na double ang kita mga ka-idol. Daghan na kayo mga dautan nga nasa atong palibot. Keep safe always ta mga kitang tanan mga ka-idol para sa tuang safety sa tuang kinabuhi ug sa atong pamilya mga ka-idol. Dahil di lalim karong panahon na mga ka-idol. Grabe, palaliton arang mahala. Gas nagsaka, ting pagkamahala. Masweldo, perting pagkabaratuha. Kapay overtime yung taon. Sa una naman ni nato mga ka-idol. Mabuhi man tinud ang atong pamilya ni pero arang dautan naman gyud. Sus mo naabot na gid ang gipanagna sa Biblia mga ka-idol. Naghinay-hinay nagigabot mga ka-idol ang gipanagna sa kasulatan mga ka-idol. Puhon-puhon ako ra gid nag-isaysay ninyo ang tanan mga ka-idol about sa atong panahon karon mga ka-idol. Kadto nga makahibaw ra gid mo puhon-puhon mga ka-idol. Hingi lang gid ninyo kanunay ang video mga ka-idol. Kaya ako din pasabot ninyo ang nasulat sa balaang kasulatan mga ka-idol. Di lalim mga ka-idol. Naghinay nag-abot ang kasakit ang gipanagna sa atong balaang makagagahon sa atong balaang kasulatan. Gipanagna ng mga ka-idol sumuna ni karon kung lingog init nga di masabag gutom nga ug ka krisis di gid masabot ang kaunahuna na lang taog dautan pero ampo lang kita sa Ginoo. Di man mahatag ng Ginoo pagsulay nga di nato kaya. So ampo lang kita mga ka-idol, God bless country. Ampingi ang inyong kinabuhi uban ng inyong pamilya. God bless.